Pero ang mga benepisyo nga mahimong madawat gikan sa ECC mao ang disability o medical benefits, cares allowance, rehabilitation services, death o funeral benefits. Para sa dugang kasayuran, bisitahe ang www.ecc.gov.ph. Hi! This is Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Mahaba-haba na rin ang lalakbay ko in my fashion career. I dress beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX3, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaban sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Sige na, tara na, tayo'y magtanim ng tagumpay. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2020 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging kaeskwela na po kayo dahil bukas na ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Diyan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong rehiyon kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang, i-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon o kaya assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917-163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, diyan na usab ang tulumanon nga giuluhan
ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong igsuon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sige hapon sa technical side ang atong mga kasamang radyoman, mga amigong radyoman, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba. Nakita po na ko si atong angkor diring Banggiitan Gayvod. Si kasamang radyoman Mark Bacroya. Ang ato pong amahan din sa istasyon, atong station manager, kasamang radyoman Edgar Nagumo. Si kasamang radyoman Rudy Day, tagbuan po na ako ganina. Pagkawas niya diri, pagsulod po na ako din sa istasyon. Sa tanan yun nga mga amigong radyoman nato din sa Armen Dipolog akong pagyukbo kaninyo mayong adlaw sa Ginoo sa tanang mga nag-view karon live sa Facebook. Okay, sa Armen Dipolog makatoliko man dili katoliko akong usahon nilang tanan, no? Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo, o dili nato kalimtan ang pagyukbo, no? Nato gyud, no? Sa atong pagyukbo nga akong pasabot ha pagtaho, dili yukbo nga akong gipakadiyos. Okay. Ibalo man ta nga dili ni sila Dios, okay? Atong pagyukbo pagtahod sa atong amahan sa atong Diocese of Dipolog, no? Atong local authority bishop, no? Kay kung maingon tag universal bishop, mao man ang Santo Papa, no? Okay, geographical o divisional bishop mo na atong mga obispo, no? Sa ugasat nga lugar. Pero maingon kay tag universal bishop, ag representative na ni Jesus Christ, no? Kadtong gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, una si Pedro, o sa Juan 21:15-17, gipatrabaho na, gipabuhat na ni Kristo ngadto ni Pedro. Mao na nga ang tumpak target gyud nga interpretation anang Juan 21:15-17 nga si Pedro mao'y gihimong representative ni Jesus Christ. Sa ato pa vicar. Kanya ato nang gitawag ng katungdanana o Pope. O Pope. But pasabutan na Father. O Papa sa kinat sila. Pero ato lang gilahi, Pope. Nganong atong gilahi, para kung maghisgod ganita og Pope, wa nila laing pagka-Papa, wa nila laing pagka-Father ang gipasabot diha. No? Ang universal pastor. The representative of Jesus Christ. Akong balikon tong giingon ako sa miagi na tong Sibya nga, wala may mabasa diya sa Biblia nga nag-ingon ang Ginoo nga, Pedro, himuon ka na akong representative o himuon ka na akong Pope. Ang Katoliko, apod magtudlo ana nga litra por litra yun ang gisulti ni Kristo nga itong Pedro nga representative na kanako. Pedro ha, kay mo sa kanam ko sa langit, ikaw na mo represent. Dili ingon ana pagka-istorya ni Kristo. Aminado man ta na, wa man gatudlo pod ang Katoliko nga litra por litra mao gyud na gisugilo ni Kristo nga ni Pedro. Pero kanang gitawag na to by implication o gipasabot, klaro kaayong gipasabot ni Jesus Christ diha nga si Pedro mao iyang gihimong representative, no? Diretso na ta, no? Okay? Nalimot noon ko, wa pa noon ako mahingan litong atong obispo, no? Pagtahod atong pagyukbo pagtahod ni atong pinangga o hinigugmang bishop, no? Most Reverend Severo Caermari, uban sa mga kaparian, sa mga pananglit sa ato yung Bible Director, Reverend Father Ramil Curong, ni Alayon po Ekinia, no? Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o dili na lang ako hinganlan ang daghanan pang mga may tabang, no?
sa pagpangamahan diri sa atong diocese, no, mga kaparian nato, no, di na nako isgutan tanan, no, kay na dili siguro mahurot ning ato di ta ka hisgot sa atong tuyo karon, no. So ato nang giusa na lang ng pagyukbo kanila, pagtahod kanila og maayong adlaw sa Ginoo. Ato po diyang nahinumdum ko atong pagyukbo, no. Nahinumdum ko sa gipamalihog pod nato ni Brother Nicolay, atong present chapter president sa Catholic Faith Defenders, no, sa Cathedral nga chapter. Nagingon si Brother Nicolay, no, by the way, mayang buntag Brother Nicolay og akong pagyukbo kini mo. Naingon si Brother Nicolay nga atong ipahibalo nga mag-elect na pod og new set of officers ang Catholic Faith Defenders. Okay. Dayon nanay pizza, no, karong February 6, no, kung masayop ato. Brad Nicolay, kung naminaw karon, kung koreksyon lang po ni text lang kung nasayop ko ato, wa man ako gi-take note good. February 6 na ang pag-elect nato og bag-ong new set of officers, no. Di gyapon sa room nato sa atong Bible study, balo naman mo, di ba, no? Okay. So alang ni atong buot jud pod mo tabang sa grupo nga mo hawid og posisyon, no. Wala man ay sweldo pero diha maila kung tinuod yun tang moalagad sa atong simbahan, no. Ang pag-ilagad sa pag-alagad yun nga moalagad yun bisan walay lingin, walay kwartang gihatag, di ba? Kay kung moalagad lang ta tungod sa kwarta na murag kanang questionable pa. Aw di pud ingon noon nga daotan jud tagaan kag na sweldo. Biblical man po nang naagyoy sweldo. No, di ba? Oo. Pero kung wala, diya po nato mailang kung gikinahanglanon ang maong ministry, niya wala po tayo pundo ana, diya po mailang nga nahigugma kita sa atong pagpangalakad. Nga musugod ta, bisag walay kwarta, no, mangita lang po paagi mabuhi ta. Basta malihok lang yun nato ning usa sa buhat sa atong simbahan nga ipakailap nato ang pagpasabot gyud kung wala masabti ang atong pagtuo, no. Mabitaw ako sa akong kabahin na muhatag na ko o wala, mupadayon gyud ko ani kay passion man din ako, no. Kung naay muhatag na ko, salamat po ko kay makatabang ko nako. Ako manggaling gyud na huna kung daghang muhatag na ko na musamot gyud akong ministry mo dako gyud maayo, no, kay daghan mo kong magamit nga insani mga kagamitan saon nga mo masabwa gyud pag-ayo kining atong pagpanalipod sa pagtuo, pagpasabot, no. So mao na atong pagyukbo sa mga kaparian sa atong diocese ug bisan na dili sa atong diocese ug tanan na mo no mga naminaw nagtan-aw karon akong pagyukbo kaninyo. So adto ta sa atong gisaad ninyo nga tiwaso na tutong kanang protocol sa panaghiusa, no, giunsa na pag-ugmad ni Kristo, no? Nga nagtuo ko nga wala lang yun ni masunod ni nga protocol, mao nang nagkabahin-bahin ta, no. Wala pa matuman nang gipangandoy sa atong Ginoo diha sa Juan 17:11, Juan 17:21 nga amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Okay. Giunsa na niya pag-ugmad, nagtukod siya og simbahan, nagtukod siya og iglesia. Kining iyang iglesia, usa ni kaging harian. Nga naman, kay naa may hari, di ba? Ang hari aning simbahan na si Kristo. So kung moingon kitag naay hari, ug naay hari na po'y mga ginsakpan, so gingharian ana mo na nga ang iglesia gingharian sa Dios. Sa tagna sa Daniel 2:44, gingharian ni nga dili na paras atong kang David nga wala man to, di ba? Okay, wala pa manggod dito ang kahingpitan, no? Ang kahingpitan dadon gyud sa Dios nga magpakatao, si Jesus Christ. Mao na nga kadtong gituko ni Jesus Christ, lig-o na to, di na to mawala. Magpadayon na. Matud pa sa Lucas 1:33. Magpadayon ang gingharian ni Kristo. Nga naay hari, unya kung naa gani hari, naa po na siya kanang pilion nga mo represent niya o muhulip niya kung wala sa diha. Kanang gitawag na to vicar o representative. Nga wa manggoy lain kung
tumbok nato diha nga klaro kaayong bersikulo sa Biblia nga sa tanang mga apostoles ang gihimong representative ni Jesus Christ kung wala diha ang iyang personal presence. Giklaro man gyud niya ba? Iyang gipasabot. Wa ta mo ingon litra por litra. Di ba? Oh, kay dili man litra por litra ang tanan. Sabton man nato matud pa ni Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8, no? Nehemias 8:8 nga apil ang pagsabot. So dili lang kay litra por litra. Ato magong masabtan nga kadtong pagpahibalo ni Kristo nga to ni Pedro nga magtukod sa gingharian, basta gingharian gani naagyon naanay hari o mao na si Jesus Christ, no, in one with God the Father, di ba? Kaya ningon mo po si Jesus Christ, I and my Father are one. So ang pagka-King Jesus Christ dili kay siya ra ana involve ang amahan ana sa iyang pagkahari, no? Di ba? Oh, nya ug naa gani hari ang usa ka gingharian naapod nay queen. Di ba? Pero ang true Queen of Heaven, dili itong kanang Queen of Heaven dia si Jeremias nga piki o fake, no? Maura ba ng bersikulo ilang gi-atake nato, no, sa Katoliko nga naamang kuno tay Queen of Heaven. Oh, nya gahisgot man si Jeremias na ay false Queen of Heaven, katong Diyosa ba? Oh, then ilan na lang dayon ng sabton kanang gatawag og sa argumentation gani kanang fallacy of equivocation. O unsa man ang fallacy of equivocation? No? Kana bang imong ipakasama, imong iparehas ang dili parehas? Di ba? Kay pagkakita nila og bersikulo sa Biblia, particularly Jeremiah, no? Nga naay false Queen of Heaven, sabto na dayon nila nga tanan dayon magpaila nga Queen of Heaven false. Oh. Dili na mao. Kung doon na gani false o dili tinuod nga Queen of Heaven, naapoy tinuod. Pareha sa dunay dili tinuod nga Dios, doon na po'y tinuod nga Dios. Di ba? Na sa tema nato sa pagka Queen of Heaven ni Santa Maria, ato nang i-separate kay taas po na, no? So atong ipamatuod nga si Santa Maria ang true Queen of Heaven. Kay gingharian gani, basta gingharian na gyud ni Reyna. Dili lang kayo klaro di sa Biblia ba? Pero ang tinuod nga iglesia makaklaro ana. Kinahagod ang Holy Spirit magiya niya. Dili man tanan giklaro sa Biblia ba? Buhat gani ni Kristo. Dili tanan nasulat Juan 21:25. Di ba? Pero kinsa may makaklaro anang wala giklaro sa Biblia, natural ang simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Kay naay Holy Spirit nga mugiya niya. Pag-ingon mingon sila nga, sayop mo kay giinyon diya nga daghan kayo inyong title ni Santa Maria nga wa man nabuhata sa mga apostoles sa una, kay ngano nasulti di ay tanan sa mga apostoles sa una og unsa gyud si Santa Maria na may pag-evolve, no? Sa tagna ni Daniel 12:4 kung wa ko malimot sa teksto, nag-ingon si Daniel nga mo uminto o mo develop o mo uswag ang kahibalo. Sa to pa mo uswag. So dili magpermanente ayog ingna nga tanan litra por litra nasulti sa mga apostol ang usa gyud ang pagtulon ang Kristiyano. Kay kana lang usa ka Dios sa tulo ka persona sa una wala man nila nganli og Trinity. Wahira man na gihinganlan natog Trinity unya mahingon pa day na sila nga og nganlag Trinity nagtudlo og bag-ong pagtulunan ang Katoliko kay nagtudlo og bag-ong pagtulunan unsa man Trinity. Now, ang bag-o diha dili ang pagtulunan nga gipasabot kay dugay na nang usa ka Dios sa tulo ka persona. Dugay na nagitudlo sa Biblia. Awahi lang siya hinganli. Awahi lang siya butangi og kana bang termino nga Trinity. Di ba? Wa man ta mo ingon nga mabasa ng pulong Trinity, pero sa na sa pulong monotheism. Di ta kabasa dihag wa jud ko kita gyud dihag bersikulo nga monotheism. Pero kung sabto ng pulong monotheism, naa na sa Biblia ang gipasabot kanang a belief of one God, pagtuo nga usa ra Dios. Di ba naa na sa Biblia? Gitawag nag-monotheism na to, hinoon doon na gikuhaan sa Greek ana nga pulong nga naa po sa Biblia. Kanang mono means usa or only o mono kung ako masayop, no? Greek word na mono dayon kanang theism monotheism one man ang mono kanang theism ang gikan na sa pulong Grego nga theos Greek na siya but pasabot God Elohim sa Hebrew. Okay but pasabot
one God. Okay, one God. A belief of one God mo na monotheism. Di ba? So, mabasa tingali, di kay tingali, mabasa yun. Mabasa ang pulong mono sa Biblia, nga Greek mono, mabasa pod ang pulong theos sa Greek, pero dili mabasa ng gikumbay na, giusa na ang meaning ana. Di ba? Dili mabasa ng pulong monotheism, nabang gikunik, gisumpay. Tungod ba kay dili mabasa ng pulong monotheism sa Lord's Biblia, dili na tinuod ang substance ana, ang gipasabot ana, tinuod kay unsa may but pasabot anang monotheism? A belief of one God, nga ang pagtuo nga usa ra Dios naman sa Biblia. Mao po na kanang Trinity. Di mabasa sa Biblia. O hira na gi-imbento mo angkon man ko nga gi-imbento ng termino og tao, pero dili mapunta ng imbento sa iyop o dautan. Di ba? Pagkadaghang imbento sa tao, sa mahimuot lang ko, paselo lang kog mahimuot ko kay diya sa Facebook na ay mo sige gyud pag ay noon pasalamat ra pud ko kay ma-practice man pud tag tubag, no? Okay, no? Ako lang yung ipaningkamutan gyud nga diya ra pud ko masuko dayon kay ay uban pud dihang mo komento nga murag wa naman sa ubos naman kayo. Okay. Say mo usahay makahuna-una pud kog mobalos pud kog ingon ana pero dili maayo, no? Nga mo balos putag mga maot nga pulong kung dunay mo musultig maot nga pulong. Okay? Ingon na manggoy re makita nga kamo mga Katoliko daghan mong imbento diha, imbintog tao bitaw. Pero ayaw sabta dayon kung imbintog tao sayop na dautan na dayon nga di na nato pwedeng gamiton. Kining radyo diha imbento man tao gamit man kita. TV. Gamit man kita, binto man tao. Nang Facebook, gamit ang Facebook, di ba? Binto man tao. Tanan mo dahil imbintog tao, dautan na. Maura po na, kining atong tema ron, kining protocol sa panaghiusa, kaya naamay mo ingon nga, inyo na pong tawag si Pedro og Pope, Papa, asam na mabasa. Okay. Pumunta mo ingon gud nga, litra por litra mabasa gina. Kaysa una, wala, unsa man ang language ng Papa. Kinat sila ang butog na ba ng kinat sila panahon sa una, panahon sa katong na Greek ug Hebrew. Ang Latin mo yun una siguro, no? Latin ay ang Spanish. Yeah, Pero bisan sa kung wa ko di man ko bugo man ko Latin pero naraman tay nahibaw-an gamay kung wa ko masayo Papa man siguro, no? Papa raman siguro gihapon sa Latin ng kanang father o Papa. Na correct me if I'm wrong, no? Basta mao na, no? Granting, no? Bisag awahin na nga word, pero biblical man na kung sabton kay nganong gitawag nato ng katungdanan ni Pedro og Papa o Father. Tungod kay ang background ana sa gingharian sa una, gingharian ni David, nga ang king kay gingharian gani naman jud nay king. Kanang king na say prime minister, kanang ang simbolo ana nga himuon kang prime minister kanang mura man na siya og kanang right hand sa king. O kanang pwede po na mayordomo or unsa pa na basta kay sinaligan nga ang hari kung wa gali diha ang iyang mo represent niya kanang tinugyanan sa kikis. Sa natoy nakalingkod sa gingharian ni David sa una nga si King Hezekiah. Dayon during that time ang iyang prime minister gitugyanan si Yahweh katusik prime minister kanang Shibna. Niya dili to maayong leader si Shibna, no? Wicked to siya. Mao gali ni proof nato nga sa history sa gingharian sa Dios diri sa Biblia, dili tanang nakalingkod anang posisyon sa pagka prime minister o pagka leader, dili tanan limpyo o kinabuhi na mga maot o kinabuhi diha, no? Para sa tunishib na. Maura po na kanang inyong pagsaway ron sa among mga santo papa nga naay mga santo papa nga dili maayog gawi. Tinuod man na, wala na mo na itapig. Kinaaman sa libro. Di ba? Awa man na gitapig. Pagbasa mo og Catholic Encyclopedia, di ba mabasa na yun na kinsa kay ng mga pope, mga leader na mo nga dili maayog panag-ingnan. Wala mo na gitapig, no? Mo manggali nga inyo nang gibasa o nya inyo nang gigamit pag-atake namo, pag-atake sa Katoliko. Ang dapat unta
dili ninyo na dapat gamiton sa pag-atake sa religion. Kaya ang religion wa magtudlo og daotan, no? Example, katong mga papa nga dili maayog panag-ingnan, nahimo ba to nilang mga dili maayo nilang gibuhat tungod sa religion nga Katoliko? Gitudloan ba na sila ato? Di ba? Na gani mga santo papa nga maot og kinabuhi pero wala katudlo og maot. Kay lahi mang punang munudlo ka, lahi punang mubuhat ka. Mahimong maayo ka mutudlo, maay ka mutudlo, pero ang imong buhat sukwahi sa imong gitudlo. So maura po na, doon ay mga papagyod sa una nga di gyud maayog panagingnan sa ilang kinabuhi. Pero wa to katudlog di mao. Pero tingali na po siguro uban kay pwede mapos sila masayo personal, no? Pero ayaw ninyo ikuan ba? Kana bang ilahap nga tungod kay dunay mga dili maayong panag-ingnan nga leader nga nahimo ng piki ng ilang katungdanan, dili na mao, no? Para sa na sa katungdanan sa pagkamayor ako na ning gibalik. Kana nga to sa mga politiko na to, kana ilang katungdanan, dili ka kaingon nga bogus o fake ng ilang o not genuine na ilang katungdanan tungod lang kay naay nagdili maayo nila, no? Kay ang katungdanan god actually kuan na siya kanang huli na siya. Kay ginaama na sa Biblia, no? Ginaamay authority gali na atong mga namunuan, no? Nasa Romans 13. Pero it does not mean nga dili mo allow ang Ginoo nga dunay maglingkod ana nga buluyagon. Basahan ninyo ang tibok Biblia sa history sa Kingdom of David. Naadyo'y mga leader nga maot og panag-ingnan. Diretso na lang ta kay 3 minutos na lang ha. Sa protocol sa panaghiusa, nganong gitawag nato og Pope ang katungdanan ni Pedro, kay kanang word nga Pope gani Father, pero ato lang gilahi para doon na siya identity. Pag ingon galig Pope, wa nila ang Father atong gipasabot diha kanang Bishop of Rome, Universal Bishop, Representative of Jesus Christ. Unya diha naton ang gibase sa Isaias 22 kung wa ko malimot. Isaias 22 tudling 21 hangtod 22 nga ang gitugyanan sa Yahweh ang imong katungdanan, prime minister ka. Kuan ka na kanang bikar ka sa king. Kung wala diha ang king, ikaw gyud ay mo take over. Nya sa tanan kong mga apostoles, si Pedro man ang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Mao na ang katong musaka na si Kristo sa langit, iyan na gyud ang gipatrabaho ni Pedro. Katong pag-ingon niya, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Kana nga pagka-obispo, klaro kayo na nga universal. Kay katawhan gud ni Kristo, karnero gud ni Kristo. Kay kung muwarta sa atong divisional bishop, pastor, pa sa atong mga obispo, limited man na ang ilang mga sakop sa ila ramang diocese. Pero kanang kang Pedro nga katungdanan universal kay ang katungdanan na ni Kristo nga pagka universal bishop nga iyang gipatrabaho ni Pedro nga unta daghan man sila dito, daghan man mga apostoles ditong gaatang. Yanong si Pedro naman, that proves nga si Pedro mo ay gihimong universal bishop. Then kana nga katungdanan gitawag nato nag Pope, Father gyapon na. Kay naman na sa Isaias nga ang gitugyanan sa Yahweh tawgon og Father. Basahan ninyo. Makahinumdum mo niya mga itong makalibog nga bersikulo nga niingon si Kristo, ayaw mo pagtawag og Father diri sa yuta. Siparit na to na topic ato po lang isgutan. No? Di na litraho ni mo pagsabot na ay gipasabot si Kristo diha nganong napamulong na niya. Kay mga leaders, bisan sa pamilya gani nga leader, tawagon galig Father. Bisan ka ng mayor o gobernador, pwede mo na tawag og Father. Kay leader good. Di ba? So, mao na nga, nganong gitawag na to ang posisyon ni Pedro og Pope, kay leader siya. Pope means father. Ang gitugyanan sa Yahweh, father na nga katungdanan. Leader na sa Isaias 22:21 hangtod 22. Wa naman daigong panahon. Kadayon ta sa sunod Domingo po na, maura gihapong timaha atong ipadayon ni kining protocol sa panaghiusa nga dapat masunod para mausa gyud ta. Di ba? Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave
Tatak RMN. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis, amoy lansa pa. May bago akong kasama,